Matats, magkilo tag amag-amag. Kay pertin pagkalamian ng kilawon, matats. Ingani la itsura ni matats oh, medyo brown brown pero lami kini kilawon, lami pa ni sabang si matats. Og alalayan to gusto. Balo, unya na na. Siyempre kini may dalag bida. Matats, luto na tong kinilaw matats. Tara matats oh. Oh, di ba? Nananay asin bitsin matats. Oh. Lami kini amag-amag. Kaning amag-amag matats, lami po ni sa pritohon. Ato suka gamay-gamay lang kay Ah, grabe si matats. Atong sili, ato sinamakan with sili na na. Matats, atong gusto oh. Timplado na po na atong gusto. Ha? Abot na mga matats. Matats, gusto lang ako pasalamatan ang mga tao nga naghatag sa ako og mga star no, mga star sender na to da matats no. Daghan daghan jud salamat sa inyo ano. Di ta jud mo maisa-isa og pasalamat sa inyong mga pangalan dira. Mo na mangayo og pasaylo sa inyo no, pero dako kay kog pasalamat sa inyong pagsuporta sa ako ah. Gusto po nako pasalamatan matats kato mga followers nga bag-ong sulod sa akong balay no. Welcome kay mo sa balay ni Tats Kedia, mga viewers nato, ga-share sa tong video, ga-comment, silent viewers nato, daghan daghan jud salamat sa inyong pagsuporta sa ako ah. Kanatong tanan no, amping ta kanunay og padayon lang ta sa atong ginahimo aning Facebook. Kaning gusto mo lahat gatag sa followers no. Kani ako ani, akong bang sige swap na pud nako. Napula naman tayo sa kilaw ani. Ang gusto, ang ano, magkamag ano. Puti ka na kunod matas. Puti ka na kunod. Tamis ka ni kilawon ni. Layo ra marot ani. Ganiyang buntag matas, daghang kay tagdonggo no, mo nang daghan tang dala nga isda matas, ang uban ana ako nang gibulad no, tong nagligad nga adlaw di ba nagpusko, ako na pud tong dugangan matas, so ang uban pud ana nga presko, ako pong gipanghatag sa mga tao nga way mga sudan, may nalang pod makapaksiw sila og prito. Og labaw sa tanan matas, ang atong pasalamatan ang kahitas ano nga naatay grasya nga naabot karon matas, sama anang isda nga naabot sa tuwa karon no, dako na kay nagtabang sa kuha, og siyempre ang atong mananagat matas, daghan jud kay salamat sa inyong tanan.